Bay, di ba bright man kay ka, bay, sa? Oh, bright kay ko, bay. Sige, bay, kay bright man ka, bay. Ah, mangutana ko nimo, bay. Ato ang sulayan, bay. Ah, sige, sulaya, bay, kay bright kay ko, bay. Atong sulayan, bay. Unsa mang isda abay nga bayani? Ay, sayon kay na, bay. Ang isda nga bayani, natural, bay, lapu-lapu. Kani ko sabay. Unsang isda abay ang pinakadato? Ay, sayon kay, bay. Isda nga pinakadato, dunsol. Ah, kini, bay. Mangutana ko nimo, bay. Ah, unsang isda ang maestra? Ay, sayon kay, bay, isda nga maestra, mao na gitawag og mamsa. Kani, bay, lain na ni. Kaniha isda man to. Mangutana ko, bay. Ah, unsa may tunga sa langit og yuta? Ay, sayon kay, bay, ang tunga sa langit og yuta. Kamo na siya, bay, gitawag og og. Pride yun siya, kamao yun siya. Ah, kini, bay, murag lisod-lisod din, bay. Unsa may tumoy sa udlot, bay? Ay, sayon ka, bay, ang tumoy sa udlot, mao nay letter T.